Kanya pagkaumon na ko kaminyo, ni adto ko sa Cebu. Mo nang nawala na ko sa ilang kiliran. Apan nagpasalamat gyapon ko nga dili na ko kalimtan ni Papa basin minus kay mig happening kaniadto. Pero ang dili na ko malimtan ang iyaha yung kinaiya. Kini lapinig pamilya di ay nasabtan na nako nga kaniadto hantod karon ug hantod pa jud sa generation na ano siya kinaiya nga kini mapaubsanon. Tingali dili lang tingali ako may ka-observe tingali ang kadaghanan. Mapaubsanon, mahigugmaon. Dili gani kabalo tingali mo what brodyo ko kilakon kayo. Dili gani siya kabalo manakit og mga bata. Kunya karon ako sa daw na obserbaran basin sa ako ang pagkaamahan usab. Ako gyapon nakuha ang iyang kinaiya. Kinaiya nga pagka-Dios nung pagkinaiya. Nga dili gyud layo sa mga katawhan nga sa atong makita karon sa atong kabaguhan nga mga ginikanan nga dali na kayo mo pasakit nga to silang mga anak. Siya lahi siya. Unya basin pa sa iyang mga igsoon gani atong masinato sad sa iyang mga igsoon. Osad ngadto sa Zamboanga, ngadto sa Tanggob, daghan iyang mga kaigsuonan nga ang ilang kinaiya aduna gyud kinaiya nga mapaubsanon. Ya dili sad sila madlukon sa sila sa Ginoo. Una nga si Papa Doc, mao gyud niya akong dili niya malimtan ang iyahang pagka kinaiya nga dunay pagka-Dios nung kinaiya. Mo na si Papa tanaw na to iyang litrato ganiro no. Kanang litratuhan murag tanaw na to niya nga mura si bulay balatian. Kay makita nato nga mapayumon siya pero diha day sa luyo sa iyang kahintang duna day siya igi sa guban. Makita nato siya nga mapayumon. Unta na gusto gani sa atong birthday nako sa Nobyembre ning great pagyud siya nako. Loy, kumusta na mo diya? Mao gyud na yatingog. Uban sa imong pamilya. Nga pagayo-ayo mo diya. No, iya pa jud ning pasagandanan nga maayo eh. Pero nakita nato nga iya day kahintang sad naglisod na gyud siya po. No, murag ang iyang wala siya kabalo. Ingon pa gyud siya nga ani pa mo sa reunion karong Disyembre diri sa Buog. Ko pa mo na pamilya. Siya may lag magkaabot pa ka taani anak sa Disyembre sa atong pa iya nakita sad nga ang iyang kahimtang nga piki na gyud. Motong gaga kahatag lang gyapon ko kuan niya nga kaya ra na ma sige lang ampo lang gyud sa Ginoo. Pero nakita nato nga siya man iyang puon. Labi na siyang anak nga nahimong pastor. Dako iyang kalipay, uban ni Daniel nga ang Ginoo duol na gyud silang kasing-kasing. Ug ilan na gyud napatunan ang Ginoo. Muna nga na dunggan ako, nitawag sila. Tawag si Papa, wa na gyud. Nya, sa ako apong balanse, mo to yung ingon ni Pastor Rofer nga si Papa dili maglisod, no? Klaro na kaayo ang iyahang pag-adto sa langit. Nga klaro ang iyang kamatayon, nga gisapuang siya sa mga espiritu ngadto sa baka ni Abraham. Kay ang hinubay sa dato o pobre, no, ato makita ni Papa nga pag kamatay sa pobre, dunay gasakgaw nila, dunay gasakgaw nga mga espiritu ngadto sa baka ni Abraham. Sama sa ni Papa, anuman kay nakabato naman siya sa Ginoo. Una nga ang among kinabuhi kaniadto, di na ko malimtan ning dapita gyud. Kay hantod kami tanan diri gyud mi ani ni balaya. Nya karon nagamit lang gyapon sa igsoon. Nya gitukura pa gyud simbahan. Alang gyapon sa mga kaigsuonan. So, daghang salamat. Apay daghang nga misulti.
Thank you, Kuya Larry. Mayong gabi sa tanan. Ang gugma o kalinaw sa Dios magauban ta kanatong tanan karong gabi una. Salamat nga sa Dios nga maayo ang atong pag-abot na gikanta sa laing-laing lugar. So salamat kay sa Ginoo. Una sa tanan, salamat usab sa mga bisita o sa mga labi na sa atong igsuon nga naghatag o mensahe sa pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo mo'y atong pagkaon sa atong kalag. Salamat kayo igsuon. Ang akong ika-istorya bahin sa akong uyuan, kaning akong uyuan among tawag Manoy Adok, igsuon ni sa akong inahan. Akong inahan usab gipapahuway na sa Ginoo. So ganina pag-abot na ako diri, pagkakita na ako sa mga bato, nahinumduman day na ako nga sa akong kaagi diri nga nag-eskwela pa ko og elementary. Nga usahay kung eskwela may diri mi muagi mukatkat mi ang bato. Og dili usahay diri diretso dunay tulay. So ang akong ika-istorya sa akong uyuan sa pila ka tuig ko nagpuyo diri, ma-describe na ko siya nga o siya sa cool guy, kanang cool kay ba, kanang masing dunay problema dili nimo makita sa iyang aura nga dunay say problema, maskin unsa ka kapoy sa iyang trabaho. Kay akong na obserbaran si Manoy Adok mugawas ni sayo pa kayo mato sa trabaho unya muli siya gabi na usab anak kakuan ang iyang trabaho. Usay gani Domingo antirot no mo trabaho pa siya. So dili ka makita sa iyang itsura nga nagreklamo. So sa hilom-hilom nako sa kong gawgalingon, nakaingon ko nga murag giidulo nako siya, pero sala man usab nga maidulot ang tao kay ang Dios sa magid ang atong ipuri. So murag nahimo siyang mayong ehemplo nato. So naningkamot ko sa kong kaugalingon nga mahisama kaniya ba nga bisang dunay mga problema kung lang gihapon siya. So salamat kaayo sa akong uyuan nga nakapuyo ko diring balaya, nag-eskwela ko og elementary. So dawato na to ang realidad nga kitang tao mamatay. Sumala sa balaang pulong nga ang kitang buhi nasayod ta nga kita mamatay, pero ang patay wala na nahibawan, di ba igsuon? So ang pangutana karon kung kita mabutang na diha andam na bata sa tong kaugalingon. So salamat kaayo nga kini akong mga paryente nangalagad sa Ginoo. Apan ako usahay mo kaingon ko salamat pud usab sa Ginoo nga karong mga tigmasing tigulang nako nakakaplag sa atong Ginoo. So salamat kay dili pa ulahi ang tanan. So unta nanginaot ko nga kitang tanan mupokus na ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay usahay kana ding atong pangpanlantaw nga mayunta magprepara ta og mga St. Peter kanang gwapo nga mga garden diha nga atong giprepara, okay man na siya, pero ang labi natong iprepara ang ato ang kalag. Kay kung mamatay ta asa ta paingon, mamatay ta ang atong lawas mo balik sa yuta, ang atong espiritu mo balik sa Ginoo. Kaya ang atong espiritu ang dagiyaman, ang atong kalag asa paingon. Busa karon magbulay-bulay na ta kung gusto ba ta nga kinabuhing walay katapusan o kinabuhi nga magantos. Kay diri sa kalibutan ang ginatasaan nato nga kinabuhi siguro mabutag 80 sa gingon ni Pastor ganan ay naabot og 100 pero kahigda na lang wala na gamit. So mintras karon nga makabuhat pa ta og maayo, makapangalagad pa ta sa Ginoo, mangalagad ta kay mga lagad tao niya dili na day takalakaw.
Nya bisan pa ka ng kuan na mamatay na ta, nya ampuan ta. Dili naman amoy makaluwas nato. Kay ang Biblia nagaingon, hukman ta sigon sa ato ang gibuhat diha sa libro sa kinabuhi. So, kung mamatay ta,